Maigsoon, kumusta o ginhawat unta nga ang Ginoo kanunay nato nga masinati nga nagauban kanato. Nining tungura ang Confraternity of the New Apologetics mohatag kaninyo og pagpasabot mahitungod sa Santissima Trinidad. Dili sa tuyo nga atong tugkaron kining maong misteryo nga doktrina o dili tan-aw nato unsay doctrinal position sa atong simbahan ug unsa to mga opposing nga gitawag nato nga mga propositions nga dili di ay no pagtulunan sa Santissima Trinidad apan usahay atong madungog no nga ingon daw sa mauni ang gitudo sa atong simbahan Katoliko. So ang tuyo nato nga mahatagan kini og distinctions makiigsunan. Kini si Brad Clive kalimutan inyong alagad isip apologetics sa Confraternity of the New Apologetics sa kakahupungan nga nilalom sa Catholic Bishops Conference of the Philippines or Episcopal Commission on the Biblical Apostolate makig-uban kaninyo nining tungura. Nauna atong tan-awon unsa man ang gitawag nato nga doctrinal declaration sa atong simbahan Katoliko. Ang simbahan Katoliko nagtudlo nga there is only one God. No? Kung mangutana mo sa mga experts ini, isa ra gid ang Dios. Biblically o sa tradition, ang gitudlo sa atong magisterium o sa lamang ka Dios. The Almighty Father, His only Son, and the Holy Spirit, the most holy Trinity. Sa ato pa nga nining tulo ka persona, nining isa ka Dios, dunay tulo ka persona o nining tulo ka persona dunay isa lamang ka Dios. Kini ang Dios sa simbahan Katoliko, kini ang Dios sa mga apostoles gitudlo sa atong Ginoong Kristo sukad pa sa sinugdanan o bisan sa Old Testament dunay mga hints mahitungod niining doctrinal nga proposition makiigsunan mahitungod sa Santissima Trinidad. So ang ato makita pagayo mao nga doon na lang may usa ka Diyos, one nature in three distinct persons, no? Three distinct persons, managlahi nga persona, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Ang existence sa Father, Son, and Holy Spirit, isa lamang ang ilang existence. Kung mayon ka nga si Pedro, si Juan, ug si Santiago, tulo sila ka persona, para sila og nature, human nature, but lahi sila og existence. But ang Father, Son, and Holy Spirit, ang three persons, one existence, and one nature. Ang usa sa mga klaro kay nga presentations ninyo, no? Makita nato ni nga mga images common. The Father is not the Son. Tungod kay dili man pidi nga kung ikaw ang amahan, ikaw ra usab ang anak. Nay mga tanda nga matawag nato nga amahan ba ka na amahan, kinsa man imong anak na ikaw ra gihapon. Then the Son is not also the Father. Dili pidi nga ikaw ang anak na kinsa man imong amahan, ikaw ra usab. Doon ay mga tanan kinsa may una ang amahan o ang anak, ang tubag nga equal. Tungod kay dili ka man mahimong amahan kung wala kay anak. Busa sa dihang nahimo ka amahan, nagpasabot nga doon na nakay anak. So munang gitawag nga relative term, relative opposition, bot pasabot nga dili mo tungha ang pagkamahan kung wala anak o dili sa mutungha ang pagkaanak kung wala kay amahan o dili pwede nga ang amahan maorasab ang anak, no? Opposite sila o dili pwede nga ang son maorasab ang amahan. Og aning amahan og anak magkaigsunan doon na sila gitawag nga love, no? Gitawag ng espiritu sa Latin. Nagpasabot og gugma og ang Father dili sad siya mao ang Spirit ug ang Holy Spirit dili sa mao ang Son ug ang Son dili pud mao ang Holy Spirit ug ang Holy Spirit dili pud mao ang Son. Pero usa lamang sila ka Dios makaigsunan, no? Ingon ani ka unique ug ingon ani ka talagsaon ang gitudlo sa balang kasulatan ingon man sa sagrado na pagtulunan kung tradisyon nga natong nadawat gikan sa mga apostoles. Now, ang usa sa mga nindot kay nga argumento nini mao nga God is love. Tungod kay ang love dili mo tungha kung walay lover, dili pud mo tungha nga walay beloved. Kung doon na gani lover, doon na gani love ug doon na beloved. Dili man pwede ang tawo moingon nga I love, na kinsa man yung gilove wala diha, no? Mao na makigsunan nga ang lover dili pwede nga siyang love. Kung usa ka lalaki moduol siya sa babae, dili man sa maingon nga ako ang love. Maingon man siya nga ako nahigugma. So lahi siya, lahi ang gugma, lahi pod ang gihigugma. Muna sa 1 John chapter 4 verse 4 to 18, gingon diha nga God is love. So if God is love, therefore nagay God the lover o God the beloved makigsunan. Kung muna mo comprise sa Holy Trinity, ang Father mao ang love, ang Son ang beloved, o ang love mao ang gitawag nato nga Holy Spirit. So tulo sila nag-exist in one,
eternal ang ilang existence, kay dili man pwede nga ang Father dunay moment, dunay panahon nga wala siya love. Therefore, dili po pwede nga wala siya beloved. Therefore, in eternity and infinitely, kanunay gid nga nag-exist sila, no? Dungan, nang gitawag ko eval existence, nga doon nag-love, na lover o beloved. Ang lover, mga Father, ang love man ng Holy Spirit, o ang Son, mo ang gitawag to beloved na kaigsuonan. So kini ang doktrina sa atong simbahan Katoliko nga gi-base na to sa balaan nga kasulatan. The Father is the lover, the Holy Spirit is the love, and the Son is the beloved na kaigsuonan. Now, doon ay mga pagtulunan nga makita nato nga abi nato mo ni ang doktrina sa simbahan Katoliko, but these heretical doctrines i-condemn na sa atong simbahan nga dili insakto o dili angayan pagatuuhan. Kining gitawag nga modalism, no, or Sabellianism, Nuncianism, and Patripassianism. Ang ilang gitulong kaigsunan nga ang Father, Son, and Holy Spirit are three modes of existence, no. Bot pasabot nga ang Father nahimo siya nga Son, o ang Son pod nahimo pod siya nga Holy Spirit. So muna ang bantayan ng pag-ayong kaigsunan. Muna katong gilansang sa cross, ang Father pod to, no, nga gilansang sa cross unya ang iyang lugang itsura, iyang forma, iyang mood of existence, mao na ang anak. Pero kung ato tanawan ng Biblia, dili nimo ang gitudlo sa Biblia. Tungod kay sa Matthew 3:16, makigsunan panahon sa dihang gibaptize ang atong Ginoo. Klaro man ang presentation nga ang Father ang nagtingog dito sa langit, then ang Holy Spirit mao ang dove nga ni-descend ug ang atong Ginoong Kristo nga gibaptize. Therefore, klaro gid kaayo nga lahi ang pag-present sa gitawag nato nga Father, nasa distinction sa Son o sa Holy Spirit. Dili siya mode of existence nga usahay motunga siya as Father, usahay motunga siya as Son, and usahay motunga siya as Holy Spirit. Another nga heretical teaching nga reject sa atong simbahan Katoliko mo ning gitawag nga tritheism, no, but sabot nga three separate gods gid sila, no, who share the same substance. Nga tulo gid sila kalalahi nga Dios, mura ba og tulo gid ka Dios ang atong gisimba. Pero again, gi-reject ni tungod kay ang Biblia, 1 Corinthians, no, makigsunan 8 verse 6, klaro kay nga there is only one God, no. Mo gini ang gitudlo sa Biblia, there is only one God. Munang simbahan Katoliko, klaro sa nagtudlo, there is only one God and three different persons. Sa tritheism, ang ila is three gods yun, no. Tulo gid ka Dios makigsunan, mahimutang polytheism, sabot nga many gods ang atong gina-worship, and therefore dili siya warranted biblically and traditionally. Next kini bantayon no, kay usahay daghan ka mali gitawag ni og partialism. Ang gitudlo sa partialism mao nga ang Father and Son and Holy Spirit together are components of the one God. So mo pwede ka maingon nga 33% Father, 33% Son, and 33% Holy Spirit. No, kini silang tulo kung ano sa akong lugar, kumbaga mahimo siyang 100%, no. 33% something, no na plus 33% something. So, tulo ka buok, anay mo siyang 100% God. So, dili ingon ana makigsuunan ang gitudlo sa simbahan Katoliko. The Father is 100% God, the Son is 100% God, and the Holy Spirit is 100% God, but they are not three gods, but one God in three distinct persons. So, bantayan na ni kay basin dunay magtudlo diha og Trinity o niya partialism ang iyang matudlo nga kaninyo makaigsunan. Ang next kining gitawag nato nga subordinationism, no, dughay mga igsuon nato nga nagtudlo nini, no. Matud pa nila nga superior gid ang Father, ang iyang subordinates mo ang Holy Spirit ug ang atong Ginoong Kristo. Pero ang pinaka Dios gid lugar kaayo, mao lamang ang gitawag nato nga Father. Muna mean sila nga ang Father is Almighty God, ang Son daw is Mighty God, and the Holy Spirit is also the power of God. So kini nga mga teaching makigsuonan wala din suportahan diha sa Biblia. Tungod kay ang Biblia nagtudlo nga they are equally the same, no. Matthew 28:19-20. Baptize them in the name of the Father and of the Son, the Holy Spirit. No? Ang word nga name singular, and then it means the presence and consecration of God. And then equal kay in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Doon na sa equality. No? The Father is equal with the Son is equal with the Father, and the Holy Spirit dili subordinate ang Holy Spirit ug ang Son makigsuonan. Dasa sa mga pagtulunan nga usahay ma-represent ang Holy Trinity.
bantayan na ninyo, gi-mention ni Father Robert Paho nga ang Holy Trinity dili siya usa ka 3-in-1 coffee, no, nga gi-mix nimo ang cream, ang sugar ug ang coffee, so mo result sa a new being. No, dili pwede nguna ang Holy Trinity makigsuonan nga mura siya og 3-in-1 coffee. No, dili na siya pwede, no, dili nguna tungod kay dili siya mixture, no, ang Holy Trinity dili siya mixture. Usahay sab, no, maayo usab unta nga presentation, but dili gid siya nguna ka good analogy nga ang Holy Trinity sama sa triangle. Tulo ka bug angle, isa ka triangle, or tulo ka bug sides, then isa lamang ka triangle. Tungod kay mahimo siyang partialism. Na kini nga angle Father, kini nga angle Holy Spirit, kini nga angle kay ang Son or ang side, no? So mahimo siya nga partialism makigsuonan. So dili na siya, no? Dili pwedeng analogy sa Holy Trinity. Then ang electric fan, no, kung dili magtuyok tulo ka buok iyang propeller, apan kung motuyok mahimo siyang isa, no. So dili ingon na ang Holy Trinity nga patuyokon sa nimo, then they will become one. Tungod kay magtuyok man or dili, supposedly ang Holy Trinity always gid siya 3 persons in one God, no. Always gid siya ingon na bahala unsa ilang buhaton, dili kay kung magpundo okay, dili ta one kay patuyok ta mahimutang one. So dili pwede makigsuonan. Again, it will become partialism nang usa ka tapiraw Father, isa ka tapiraw Son, ang isa ka tapiraw Holy Spirit. Dili pwede maingon ana makigsuonan. Doon na po yung mga presentations nga murag mangga, no? Nga ang Holy Spirit murag mangga. Kumbaga ang panit sa mangga, ang Father, ang unod sa mangga, ang Holy Spirit, ang liso sa mangga, ang gitawag nga Son, or sa baka ano sa pag-interchange. Dili pwede makigsuonan. Again, it will become partialism. Dili man pwedeng part lang, no? Part lang. Ang gitudlo sa simbahan Katoliko, the Father is holy in the Son and holy in the Holy Spirit. And the Son is holy in the Father and holy in the Holy Spirit. And the Holy Spirit is holy in the Son and holy in the Father. And these 3 persons are one God. Yung na dili kay portion lang. Makigsuon ni kini mo ni Father ha, kini siya mo ni ang Son, mo ni siya ang Holy Spirit. Mahimo pud siya nga partialism. Tapos uban moingon nga ang Holy Trinity daw is byproduct of 1 times 1 times 1 equals 1. So dili pod pwede tungod kay ang imong gi-multiply kaysunan, one Father, one Holy Spirit, one God. You are multiplying different persons. And then imong result sa imong gitawag to nga product of multiplication is nature. So you are multiplying persons, then the product is nature, one nature. That is a fallacy of non sequitur. So dili siya pwede nga explanation makigsunan sa Holy Trinity nga 1 times 1 times 1 equals 1 God, no? Dili muna ana tungod kay ang Holy Trinity is 3 distinct persons, 3 distinct persons may kaigsunan, then in one nature. And that is the divinity of the Father, the Son, the Holy Spirit. Then, lastly, napoy tudlo nga ang gitawag nato nga Holy Trinity sama daw sa usa ka baso 1, baso 2, ug baso 3 nga para sulod. At again, it will become partialism. Nga ang Holy Spirit is partially nasa first glass, or ang Father baka nasa second glass, or ang Son nasa third glass. Mahimo siyang partialism tungod kay ang first, second o third glass lahi sila. Again, dili pwede makaigsuonan nga kini ang explanation sa Trinity, o dili ngunana ang pagtulunan sa simbahan Katoliko may tungod sa Santissima Trinidad nga dunay partialism nga partly ang Father, partly ang Son, partly ang Holy Spirit. So hinaot nga inyong nahatagan og distinction tungod kay ang gitulo sa simbahan, whole God ang Father, whole God ang Holy Spirit, whole God ang atong Ginoong Kristo, but not 3 gods, but only one God in 3 persons makigsuonan. This is our Catholic faith, and this is my faith also from the very beginning hangtod sa eternidad sa pakig-uban nato sa atong Ginoo. Kini na lamang si Brad Clive Kalimutan, makig-uban kaninyo, o hinaut unta nga kung gusto mo support sa atong kursada sa New Apologetics, paki-click lang ang subscribe button makigsuonan, o ingon man usab, no, pag-share aning atong video para nga daghan pod ang makabaton o pagtulunan sa simbahan Katoliko tungod kay ang Ginoo yang tinguha ng tanan tawo maluwas, no, matod pa San Pablo, ug dunay sumpay masayod sa kamatuoran. Dagan salamat kaninyong tanan, o ginaot unta nga Ginoo kanunay nga magapanalangin kanato sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.